ang pulong sa Dios gipakawalay bilis sa ubang katawhan. Kani kunay magsangyaw sa maayong balita o magsangyaw sa kaluwasan, ila ra kining katawhan, ila ra kining bugal-bugalan. Apan mo abot ang panahon nga ang imong gipakawalay bili mahimo inog bililhon kaayo. Dili ka mo lungtad dining kalibutan. Konsultihan ko ikaw ang nagsalikway kay Ginoong Hesus, ang nagsalikway sa iyang pulong, nagsalikway usab sa iyang kaluwasan. Higalag igsoon, samtang may panahon pa, abri pa ang grasya sa Dios, samtang makaplagan pa nimo ang presensya sa Dios ug ang iyang kaluoy, tuol kaniya, pangalagad kaniya nga tinud-anay, ayaw itugot nga impyerno o kalaglagan ang imong paingnan. Kay mao ni kini ang panahon nga ikaw mopili, gitagaan kag kagawasan sa Dios kung asa nimo gustuhon nga mapaingon ang imong kalag sa umaabot. Langit ba o impyerno, kaluwasan o kalaglagan, sa Jesus o ang diablo, apan pilia si Ginoong Hesus, kay siya lamang ang makahatag kanimo o kinabuhing walay katapusan. Hallelujah, praise the Lord. Dalay ko ng atong buhi nga Dios. Shalom to everyone.